sila. Ako ba ni? Mas oras. Hoy! Dagan man! Son. Sampung kauban ako. Gaya nga sila. Uy, tura. Bart! Bart! Gaya man. Asan ang ikan, Bart? Ito, unahan. Asan itong mga kauban na ito, Bart? Ha? Madulong mo sila. Hapon na kayo ba? Dugay kayo sila. Masok kong baboy. Hindi totoo yan. Ay, tura ako! Uy, tura! Kasama ko mga kaibigan, gang. Uy, Bart! Ay! Bart! Gaya niya. Hindi ako napaabot ninyo ba? Noro, may pako. Asan ang kagikan? Nagway ka lang dila ko ang baka. Nya, ikaw, asan kagikan? Ito, tagbo ko gukod sa baka nga iyang tugway. Ikaw, Pod, asan kagikan? Buot man ka. Ikaw pa ko siya. Ah, sukot di ka? Puntahan na ron ko. Bisan pa. Ako buot. Hago. Sabay, tinanan to ron. Ay, dali na kain na. Mamayo ta! Iso na, kasi mga kwanta lang ha. Ako lagi bahala na. Daghan na kayo ko, sulbad ba nga mga kuan? Nya, sabay ko na to. Huwag mong subukan. Saan naman to siya, uy? Katutuyo na kay ko. Hoy! Mads! Sisira ang bulak-lak papasok na Uy, mga mats, usa may tirada na turon. Kamu, Mads, gora ko permi. Gusto ko umuta karon. Sa pa may giulat na to. 150 itong ipangita ron. Gusto niya bata ka sa ingan noon kay para. Uy! Uy, bayot ka na. Bayot ka. Ala, sila pa rin. Paris Sila na pa day. rin. Alam, masakpat ta. Dili pwede na. Dili pwede. Laki ta, laki. Ay! Asa may bayot? Uy! Saan pre? Ako tirada ro. Matso naman kay ka. Asa di ko gusto? Bigaan. Lahat na lang mo ba? Sa may tirada to ron. Uy, nung saan ka? Ay, wala eh. Ano ko ba? Sabay tara. Mamayot ba? Ano? May group hug dira. Lahat naman kay. Sa naman yung ulat. Tara. Ay, hala. Hala, di ka sabay kay mama ba nag-adto. Madto na mo ron. Totoo yan. Hala. Ay, di na ko kasabay na, pre. Kay, kuhan ko tawagan ko ba? Hindi totoo yan. Ay! Dili na bitaw. Nami lakon ron. Nakaw may tila ron. Ah, pre mo. Klaro san. Kamu di ay kamu. Dali pa mo, ya. Dali mo mo yon. May magdugay. Wala pa nami. San bang? Asan? Saan ko ano nyo? Mo. Kuha o, sa gatos lang. Ano mo kuha? Mora po gani na kuha. Bayot, bayot. Di ka maaari matawan na. Bayar rin yung kuha. Pero ayaw lang mo kabala ka mga mads pre bahala. Ang saan na kuha ni mo mads? Wow! Mayaman na tayo. Ay, tulong ako ah. Sa, wala may mga klaro itong mga tawhana. Wala na rin ngaw lain na ni. Pag-imila lang ta. Wala na rin. Lagi, gawin tali ba? Look. Wala. Kusin mo lang. Kusin mo lang. Look, pre. Uy, look. Ako ba ni? Mas, mas. No.
listahan kita. Tayo mo. Tayo na mo, Basta ko kwarta nga si Kuya wala. Wala ko. Cellphone wala. Oh, Mads, daghan na tag kwarta. Ay! Oy! Uy! Hala, Mads. Patay, Mads! Nasakpan na ta. Sila man na sila. Hoy! Oh!